Ilubong. Ang unsa man? Ang among kuan. Among kaga ka na kagahapon. Gibiyaan man ko. Sakit. Di na ko usap. Di na ako musab. Tosa na lang. Di, kung mubalik siya. Banhaon! Kay? Banhawon. Ang unsa man? Ang kasing ang atong gugma sa isa atong sa isig kataw. Ilubong ba? Basta dapat ilubong. Ang ilubong, ang gugma. Ilubong ang kagahapon kay na naman ni Torok. Panahon lang kuya, mahinumdum ta. Unsa man? Ang kagahapon. Ang unsa man? Kagahapon. Dili ay kaya kanang nag-usab naman ta sa itong kinabuhi, nagbag-o na. Naman!